Balik ta makasama diri sa tuang pagkulo kabildo karong nga buntaga. Straight to the point. Kagahapon mga sukin tigpaminaw ang atoa nga mga congressman nga mga sakop sa Committee on Justice. Human nga tanan nga mga membro nila niingon nga doon nagay probable cause gani ni isa sila tanan. Pero doon ay uban nga nag-uknol-uknol og isa. Pagkahuman namakpak yun sila oy. Pagkahuman mga sukin tigpaminaw ni pakpak yun sila. So muna nga gahapon medyo thrilling kaayo tonto ang ilahang pagawas na sa box. Kadtong box mga sukin tigpaminaw nga gikan sa BIR nga aduna matod pay sulod nga income tax return nila ni Vice President Sara Duterte og iyahang bana. Kuha dito ang box o niya ang box pod ang BIR nganong green man putong color sa box ng gisodla. So gahapon adlaw mo'y usa sa ilaha nga mga gisgutan ang katonto ang pag-ablis box og ang kanang naang ablihan ba ang box or dili. Unya matod pa nga silyado gyud kuno ang box. Wa gyud kuno mahilabti ang box mga sukin tigpaminaw. Muna nga kaning ni amura ba ni katong mura man ni og katonto nas programa ni Willie Rebillame. Pira o kahon, May gani pod ang BIR wala sunguga ba ang wala mo sungog ang BIR kay ganon may sa og ganang gisulod unta nigmalita may tag gisulod nigmalita nga box pa gisudlan. Basin og kanang naa nga hadlok sa tingaling BIR kay ilang gisulod og malita unya ang gipasanginlan ra ba nga gipadad-an og malita sa 18 ka mga ex-marines mga sukin tigpaminaw. Kadto si matod pa Presidente Marcos og si kanhi Speaker Martin Romualdez. Sumuna nga kanang wa nila nagilagi malita kay tan-aw nila basig padungog-dungog ning ato ari na lang nis box na to ibutang. Pero ilahang box color green. Ang box mga sukin tigpaminaw unya kanang naanggi siliuhan gyud. Giayo gyud og papilit ang baba sa box makasama aron dili makalugwa. So adtong to ang last nila nga hearing ni adtong Miyerkules, no? April 22 atong Abril 22 gidala ning ni ang maong box sa BIR diha mga sukin tigpaminaw sa House Justice Committee agi og pag-comply sa gipangayo sa mga justices dito nila. Onya kay wa man to kuani gyud kay naglantugi man to sila ni adtong Pizza 22 kun ila bang ablihan og dili mo to nga ilahang gi padayon kagahapon. So usa gidayon sa ilahang primero gidayon isgutan nila kaning ni ang pag-ablis box. Sao man nato ni nga box nga niya naman ni dinhi. Ato ning ablihan or dili. Mo to nga ilahang nga gibutuhan. Ablihan ba og dili mga sukin tigpaminaw kanang box kay aron makita diha ang mga income tax returns nila ni Vice President Sara Duterte og ni Mansa Carpio. Kay matod pa silang pasangil nga aron makita gyud nato og unsa ginaa diha. Pila gyud unya asa gikan mga sukin tigpaminaw ng mga kwartaha. Nga matod pa dunay mga 600 kapin ka mga transactions gidudahan nila o dili momino sa 6.7 billion nga matod pa kwarta kuno sa magtiayong Duterte. Unya kay ang amlak mga sukin di ko nagreklamo man to. Ang hadlok sa ubang congressman di lang nagway nato na kuan ablihan oy kay ablihan lagi nato na. Basin og kanang nang technicalon taan ni unya nga tuwa hinuong gihaguan natog duha ka bulan dinis impeachment. Basig mahanaw lamang tungod kay naigo tas technicality. Sa butuhay sila nga, butuhay, di manifest ato, pero ingon si Luis Strong nga, sige, ni order si Luis Strong nga ipagawas ang box, Kung gisuon hanggang Willie Rebillame ba nga ipagawas ang box? Atong tanawon ko no, itong pagpagawas bitaw sa box kasamang names, katonto ang iyahang kwan, kanini atong pagpagawas ni kwan, itong paminawon ko no, kasamang kibe, okay. To this table, the BIR box.
Oh. Yan sa asa na maron ng box, ipasok ang box. Ay, dara. Okay, mo ni ang box nga. Ang gadala sa box si Congressman Jude Asidre. Si Congressman Jude Asidre mo ni dala si Congressman Asidre di mo nagwinin niya kuha. Naingon si Luis Strong nga ikaw may nagdala anak katong taga BIR gi padala. Amo man niyo si Congressman Asidre katong nidala sa box. Vice Chair Bel Zamora to confirm to the committee that the BIR box remains sealed. Yes, Madam Chair, as seen from the four sides of the box remains sealed and we still see the tape that was placed there as well as the signature of the Commissioner. Thank you, Madam Chair. The floor is now open for manifestation, clarificatory questions, motions regarding the question of whether or not to open the BIR box. Madam Chair. Madam Chair. Madam Chair. The Honorable Mika Gonzalez and then the Honorable Laila De Lima. Thank you, Madam Chair. That is correct, Madam Chair. Last April 2022, we laid on the table the decision on whether we should open the box together with the Commissioner. So, Madam Chair, with that being said, I move that today, April 29, we decide on this committee whether we open the box or we maintain the box intact and sealed. Thank you, Madam Chair. May I request the Honorable Gonzalez to clarify the motion? Is it a motion to open or motion not to open? I would like to rephrase. I move, Madam Chair, Tagalogin na lang po natin. Tagalogin na ni mo, day. desisyonan na po natin ng issue na ito kung bubuksan o hindi ang box na isinumite ng BIR noong nakaraang committee hearing. Perhaps that is a manifestation of her intention that we deliberate first on the issue of whether we will open or not open the BIR box. Thank you, Honorable Gonzalez. Now you, we Madam Chair. recognize the Honorable Laila De Lima. Maraming salamat po. Kani, atong mabinawon si Congresswoman Laila De Lima ha. Mine is a manifestation and a motion. Gusto ko pong ulitin at panindigan yung aking naging posisyon last hearing nung tinalakay po natin yung laying on the table ng issue na to para na bubuksan ba o hindi yung BIR box at i-examine yung mga tax records. Presumably yung laman yan ay yung mga BIR tax records na kasama po sa subpoena. Ang aking pong pinakaposisyon ay sako po sa kapangyarihan natin, kasama sa mandato natin, flowing from the Constitution itself, to do that, to open the box and examine the contents of the box, because these are all subpoenaed by the House Committee, and this is relevant to the issues at hand, to the ground of unexplained wealth. Kaniyot sa kasamang name sa kaniyot sa kasamang name sa matud ba ni Congresswoman Laila De Lima nga anaa na kanato ang kagahuman anaa na to ang kagahuman sa paglili ni anang maong box ug pag-examine pagsusi sa sulod ni anang maong box mahitungod sa wala ko no, dili ko no maeksplikar nga katigayunan ni Vice President Sara Duterte og sa iyang bana. Straight to the point. Sa gidagoy na ng mga box mga kasama. So sa posisyon ni Congresswoman Laila De Lima nga kanang box naa naman na nato. Naa naman ang nato na nga box kinahanglan ginang atuan ang ablihan. Kay kanang naa nga box apil na sa tua nga gi-comply sa taga BIR sa atuang nga subpina. So doon na tayo kagahuman ug unsay atong buhaton ni anang maong box. So kani sila mo ni ang nga kanang naa nga habig sad ani. Ang uban sad mga sukindig paminaw nga mga
posisyon sa uban ng mga congressman pero pareho nga bitaw naa na bitaw nato ng box pero muna nga kinahanglan sa ta nga maghinay-hinay ta kay basig ma technical sa daan. Abi ko na to ko na ipadayon sa kasamang names ha. Oh. Meron ho yung provision sa National Internal Revenue Code, Section 270, Uh-huh. which establishes the general prohibition on the disclosure of taxpayer information. At pinipinalize nga po yung unlawful divulgence by BIR officials and employees of those taxpayer, of any taxpayer information. Pero meron ng mga exception. Ang isa po sa exception ay kapag ang mismong House in an inquiry in aid of legislation ay i-request ito, pero dapat nasa executive session. Yun po yung malinaw na exception. Ang posisyon ko po ay kung exception na tinuturing ang paghingi o pag-request ng House, an appropriate House committee in aid of legislation, lalo pong dapat payagan, lalo pong i-recognize yung pagkuha ng impormasyon na yan while sitting in an impeachment proceedings ang komiteng ito. Because higher level at superior level po ang status ng ating komite kapag sitting in an impeachment proceedings. Sa man ni ang yaha nga iyang gisgutan mga sukindig paminaw nga naa sa ilahang rules diha mga sukindig paminaw nga kanang naa nga pananglitan og ang sabina pwede kuno mga nga lio na basta ang katuyuan para sa aid of legislation. Ang katuyuan unya ka impeachment man ni Day Laila. Katuon ta to nga pagpatawag ninyo sa una pa ni Vice President Sara Duterte nga inyong gipasangil katong sa Quadcom o katong sa Quadcom inyong pasangil ato aid of legislation man to. Katong ta to nya kanis impeachment man mo na lingo ubang congressman ani kanis Laila de Lima pahamak kita ani. Ang uban ng mga congressman wa magpatuo ni Senadora Laila de Lima. Ang uban ng mga congressman wa magpatuo. Ngano man gusto sa mga congressman nya kining ato inantigo ning ato ang pag aksyon ni ining mong impeachment. Kaniya na gud. Hapit na tiliwaso na ang kaning niya nga pag impeach nato. Hapit na gyud unya. Og imong ablihan ng box daghan man nga mga posisyon nga dili magkatukma. So ari na lang ta sige okay na lang dili na lang nato na ablihan ng box. Importante nga kanang nang ma-impeach nato. So bisan og wala ablihi ang box, ginala sige, wa man nato ablihi nga box pero sa mutuo mo nga dunay probable cause. So dunay probable cause mga sukindig paminaw kay sila tanan ni Butarman, sila tanan ni Butarman ya pero nakuanta to si Laila de Lima unta kanang nasagmuyo unta to kay pag-ingon nga unsa man ablihan ang box. Uno mo man silang gustong ablihan ang box api Laila de Lima. Sagmuyo in taon siya oy nabudlo taon ang simudo. Ato lang ning tiwasog gisgot usab unyan taon-taon mga sukindig paminaw sa to ang bagbalik atong gisgutan ni unsa may mahitabuan ni. Unsa may mahitabuan ni karon do na nay probable cause nga nakita ang kanini ang mga justice members sa may sunod ba impeach na ba dayon? Kanus man ni masaka dito sa Senado ang kining ni ang og mahimo na ning articles of impeachment. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig sa pagbalik na lang kay di ana ang ato ang RMN Network News magkasama di ana sa pikas linya na to mga kasama sa standby balik ta karon taod sa mga human sa atong RMN Network News sa tuang nga mga lokal nga mga balita.